sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rizza. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hanggang kailan? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Buena Vista, Bohol nga tumatatampo nagdasangan nga Rizza. I love you, Rizza. Friends. Muna tinuod. Ganahan kay ko nimo. May chance pa ko nimo. Pwede ba, friends? Ayaw na kong dali-dali Ako sa ningon naon-naon. Okay ra. O mas ako magdali. Adnab ko magpaabot kanus sa kamaluoy nako. Mao ba? Nanguyab day ang akong amigo nimo? Okay, Arnold. O nga, di mo nang giskot. Wa pa kuya, uy. Ano man? Nga buutan mo na sa France. Ako pa siyang obserbahan, kuya. Kung tinuod ba giniyang gugman ako. Riz, dugay-dugay naman ko nanguyab nimo. Wa pa gyud ka maluoy nako. Kuan, friends. Kining... Sugtan ng taon ko, Riz. Maluoy ka nako. Sige na lang, uy. O na, uyab na ta. Salamat, Riz. Nga naluoy gyud ka nako. Salamat. Isaad lang gid nako, ha. Nga dili ko nimo binuangan. Kaming pabi ako nakasuway og uyab-uyab. Ayaw ka balaga. Dili ka magmahis yung pagsugot nako. Mahalon paggaod ka. Isaad ko na nimo. Mao day nga malipayon kay to si France nga akong nakitaan. Kay imo na day nga gisugot. Ako na lang siyang gisugot, kuya, uy. Kay naluoy man sa ko niya. Taod-taod na pud ba siyang nanguyab nako. Awoy noon na. Dili ba sa ka magmahaya ng France nga imong gisugot. Kay buutan masab na. Good luck na sa inyong relasyon, ha? Salamat, kuya Arnold. Maayo kay ni anak ka, Rizza. Ngano di ay, ma? Ganihar nagpinaabot nimo imong maguwang. Ngano man, ma? O sa may tuyo ni kuya? Ay, ambot lang. Duula dito, mahibaw ka. Kuya, may tuyo ka nako? Mangutaran ako nimo ba? Ano sa man, kuya? Pero may makumakita yun ni France kung magkuyog. Musta man? Kuya mo? Kuan, kuya? Tubag. Pinagkauwaw. O, kuya. Ngano man di, kuya? Ikaw ba? Mayong takagnaw? Tsuraan mo ka? O, nanguya mo ka ng France, bati mo ka nagnaw? Kuya, importante po ganang itsura? Natural, uy. Wa man ko magkinahanglan og gwapo, kuya. Ang ako lang nga, seryosohon ko. Mahalon ko o dili ko binuangan. Ikaw ba tapalungon ti karon? Kung ka na babaan na mo, kung siya resulta na, bating na yung anak. Ibati yung amahan. Kuya. Buwagin ang uyab niyo, ha? Huwag kong payo ng laki, ha? Kita ay kumukuykuyo ka rin. So, bago ito mo, ha? Kuya. Lain ba tayo mo magkuwang, day? Alagi day, uy. Magilabot man siya kung kasi akong higugbaon. Unya, sa may plano ni mo, day? Imong buwagan si France? Dili, day.
Bahala na kulataon ko sa ako maguwang. Dili na ko buhagan si Franz. Duha naman ang kasemana nga. Wa magpakita si Franz na ako. Unsa man kahirita-bo niya. Wasag ko'y balita niya, day. Nakalitan ko inida. Wa ka tumulargas layo si Franz, day. Asa masig siya mular ka, day? Basig tuwa sa Cebu. Dili day siya mananghid ko'y mular ga siya. Mausad. Suway ko na og kontak ang iyang number. Dili gid makontak si Franz. Unsa ba kinahitabo niya? Husto. Ang iyang amigo, si Kuya Arnold. Ako pagutanon. Basig nahibaw siya kung hain si Franz. Ni aram si Franz din sa atos buhol. Mao ba, kuya? Pero, nganong wa naman lagi siya magpakita na ako. Unya, dili na pod makontak iyang number. Nah, wag ko may bawa na aris. Pabuta lang. Basin magpagkita ra siya nimo. Pila nagkabuhan nga wagin magpakita si Franz na ako. Ganong imo ba nakibuhat ako, Franz? Imo naman kong kibiyaan sa way kong hinungtan. May tingali nga imo na lang ng kalimtan si Franz, day. Uy, Day, basig binuang na tong iyan mo. Move on na, uy. Inapagsikig ko na ako na atong Franz. Husto nga akong amiga. Kinahanglan nga akong kalimtan si Franz. Oh, kinsa may ni-chat na ako. Uy, wala. Si Franz. Oh, magkita ta. Pasila ko sa mga buhat. Nga na magpakita ni Maurice. Ngano nabuhat manini mo na ako, Franz? O sabay akong saan mo. Ngano nawa man ang kagalit. Tungo sa imong maguwang. Ha? Ngano man, o sabay kibuhat ni Kuya. Iya ka magkitapatan? Wa ko niya dapati. Pero, sakit kay gipanultin ako. Franz, Wa siya makagusto nga ako inahimo ni mo uyab. Dili ko taparisong duha. unsa? Mao nagpalayo lang ko nimo. Pero, dili na ko kayang kamingaw nimo. Mahino na may di kunta ko nimo balik. Franz, Nagkinahanglan ko ni Maurice. Di na magbuwag. Ha? Hatagil ko daing higayon. Love man ko nimo, di ba? oh Franz, love pa ka na ako. Kung mao, okay na ta. Oh, Salamat. I love you, Rizza. I love you too, Franz. Mura kitangat, abi ba na ako dili na ka ni Franz? Ako lang siya gihatagan og laing higayon, day, oy. Kasi kuya mo gudang hinungdan nga, wala siya magpakita na ako. Mao ba, day? Nanawag malagi ka na ako. May tuyo ka na ako, Franz. Gimingaw ko nimo. Hmm? Gara ni mo. Tinod bitaw. Malipay ko kung magkabati ko sa imong tingog. O na, matuon ako ni mo. I love you, Rizza. I love you too, Franz. Pila naman ron ka semana. Nga wala naman nawag si Franz na ako. Ginoo ko. Basig nakita dapat sila ni Kuya. Huwag ikasabaan siya. Ako siyang tawagan. Sultihi lang gud ko sinungdan. Nga nawa na ka makontak na ako. Busy lang ko, Riz. Unsa may mo nabisihan? Sultihi lang gud ko. Dili bitaw ko masuko. Kuan, Riz. Unsa man, nagkita na sa ni Kuya og iya kang gikasaban? Wa man. Unya, unsa may magikabisihan?
Asultihin na lang gud ko. Unya, dili ka masuko. Dili lagi. Kuan, nabisi ko sa ML. Ha? Mang pasensya ka na ha. Kung sa hindi ko makachat ni mo. Malingaw ko kong duwa sa cellphone. Franz. Ambot mo sa ba ng France, Rizza eh? Magsige nagduwa og email sa siyong cellphone. Hapit na lang gani, dili mo kaon. Maugal ini akong gikagulaan, kuya. Kaya dili naman siya makahatag og time na ko. Maski palabi pa niya yung duwa, kinako nga iyang uyap. Ang maayo no? Pagklaruhay mo kung sa iyang palabihon. Ang iyabang duwa nga email o ikaw nga iyang uyab. Sorry, Riz. At alaning klaruhan, Franz. Wala naman kay panahon ako, uy. Magsige kong chat ni mo, dili na ka mo-reply. Busy man gugu. Busy sa imong duwa. Kuningon ini ang atong sitwasyon. Wala kay panahon na ako. Kay magsige ka lang duwag ML. O mas maayo pa magbuwag na lang ta. Oh, kung mo imong gusto, sige, magbuwag na. Musugot ka lang? Sakit man pero okay mahimo. Sige, magbuwag na. Franz. Wa ko magtuo. Nga musugot si Franz nga makigbuwag ko niya. Kani mo, Franz. Kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi. O kung kinsa tong ganahan nga may kid-friend na ako, mauning akong number. 0967 745 7070 0967 745 7070. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.